Hello mga binati ug minahal kong matalungan. Welcome to my channel. Welcome to Matalong. Mga untag durian matalungan. Hey guys na. Hey guys. Durian. Guys. Nah. Mo ni durian. Kita mo na. Mo ni ang durian na sulong-sulong sa Matalong. Mo ni guys, mga unta guys. Okay. Okay. Ang isang kuwan. Para matalungan. Daw. Mga automaron o pag-durian. Kami kan doon ba? Mga taong durian dari sa lungsod sa Matalong. Ingatag niya sa mga akong tandot Matalungan. Terus alam niya. Welcome to my channel. Welcome to Matalong. August 11, 2021. Ang pagkaon na ito sa durian dari sa lungsod sa Matalong.